paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Ay nakwaraw, mabayag tapay ang makadanon ijay balay. Nagdagsan mat ngamin da ito'y kargam atibay. Isuabi muntog da ito'y tricycle ka. Apay, agap apura kaya. Una, agap apuraak. Takayat ko na pagbuyaan da ito'y kagatgatan ko apranjo at ibay. Nay! Apay nga Ay, si Mardang matain. nagmalas metan ta si Mardeng to'y tricycle mau. Pasangat nga minain. Isua si Mardang. Anya nga itatiramidan ta. Ibabata pa'y lang da itatibay. Kano kagagatang da ita? Masapul ayang ibaga makagat-gatang. Masapul anya nga iti serbi na akagat-gatang kaw, nujak mo't ibaga. Ibabata nga rodan at akagat-gatang mo atibay. Ha? Sa bali la kuman at tricycle ti inarkilak. No amok la kumang perdi magayam to'y tricycle mo. Anya nga itar aramidum di tabadaw. Nakatugaw. Ay na, umay naktulungan amang bagkat to'y kagat-gatang ko at tibay. Kunak man, no jak mabalin asagidin day ta atibay. Ta si katigim matang. Umay nakngarod tulungan, tajak maawit nga ingataw. Mabali na nga agbuya. May sala nga oras. Nya, Una, tawan mo't intultulong mo. Kwartak laeng tinaigatang. nayo na mutin na di may isa nga oras sa panagbuyak tuyang. Sige. Dua nga orasan. Basta umay kan, tabagkatam. Kwarog, apay anarabyan ka. Intulod ko amin jay TV ni Nana Tuyang iji balayda. Gimatang iti baro at TV da. Unantay, ay na, nagdakail, iso ang nagdagsain. Namin nagsardang ti tricycle ko iji dalan. Ay kat, adaman nga rod ti pasikat nan Isulang ka numot ti agbuya. Ay, talaga akas jay ni Kumari Tuyang. Numero unaw ama naging bubukod. Antay, nang rabii kayo kadain. Urayin tapay ani Uncle Mau. Narabyan ngamin ije barangay hall. Maray, nadamag mo ka din nga adda baro at TV da Marituyang. Saan pa'y? Adaya? Wen, gimatang kanaw kuna ni Kwarog. Isumot lagayam ang nagmalam asan nga imay dito tersenak Wen taagbuy-buya itan ti araramiden na. Nasaya at matkit day. Tapno saan nakadisturbuan nga aglakaw. Ay katwen Katno ichismis na matla amin akaaruba na. Kawang mait. Nasaya at mait. Tapno saanan arumar di tabalay da. Tuyang! Tuyang! Agoy buya di ka mang disturba. Aldawain, di ka pa'y nakalutaw. Kita ang agboy-buya. Saan ka pa'y anamigat? Day talag buy-buya ter aramidem. Ay kat makamu kamutin ay iti ka nang. Anya, No asino ti mabisain, isaw ti aglutaw. ay, inak man langin makipangan ka ni kumpare nga intay. Tuwan pa'y serbim nga asawa. Puno ka ayam, di pagpaganda nga da baro at TV o paray. Di bilang ni Tuyang ko paray. Oh. Apa nga? Isumay ti ko na. Takwarta na lang ka no, tinggatang na. So ngay maya nakipangan paray. Apa nga yan akas din ito yung paray? Di nak mailot-lotuanan paray. Apa yun? Ay, basol, JTV paray. Na, ay perwiso day ta at TV kada kayo nga agasawa. Pudno paray.
Sige pare. Baka tarata. Ngam day. Di mo mat ka na yunan Italaang mo't pare. Mga nagsubli ka itong bigat. Saan pare? Ibaon mo nga nito yung mga agluto iti kanam. Wen pare, talaga aday ta ti aramiday. No saan nakasurutay? Agunget akaon. Wan! Ipakita mo asikat-kit na turay. Pukpuk kawan nak. Badong! Agunget sa amit tay. Badong ko na! Apayasan ka sumumpa! Wen! Umayin! Napanam, ah! Ijay lang. Ha? Nagrigat kang ayaban? Apay aya. Ala, aglinis kan dito'y balay. Siyak, ti paglinisan. Ay katalangan na siya. Sigay, aglampaso ka. Pasilingom daytoy datar. Kitsi ka ngay. Anya ti aramiday. Ay katagbuya ka. Damagampay lang. Ay, pagbuyain na kumamit ato yang. Wan, agbuya ka. Numalpas kang aglinis. Inchenday? Yes! Makabuyak mo't langay. Yehey! Tata ba daw? Apay ngay asikamot ti agwalwalays. Saan ang masango ni Nana Matuyang ko araw? Ha? Ay, Under kan samot tayo. ay saan? Apay ko mga agpandera ngay. Si kakanumot amin ng trabaho dito'y balayaw. Nagkuna. Nagado ti mang ibagbaga. Ay, tila manan may warwaras adamag. Chismis lang nga ro tayo mang mangigaw. Kituwain. Ay, chismis gayam. Wan, chismis lang. Ay, Badong! Ha? Ha? Ay, kwaraw. Ay, ayaban na ko ni Nana Matuyang. ay. Abay ngay, kasla mabut-butang ka magtataba daw. Wan tuyang! Umayin! Darasam, tasan ka pa'y anak kalinis dito'y balay. Aglutaw kan aglabakan tupay. Umayin ko nagtumay. Kwaraw. Ha? Inakaon. Ang mga nupang urin nak itiwalays. Mapanakon kwaraw. Yay, nagdardarasan api manaw. Chismis ko na. Ang empodnomot gayam nga under di saya. Kunakan kang aglinis ka. Napnapanam, Ah, Napnapanam! anay. Ay, tuyang. Dakis ka no ti pumang or itiwalays. Ha? Kumutungak. Kasano, di nakmat dengdenggay. Napanak mo nagwalis Kasano ang makabuya ak no kastoy ang nagrugit mat dito'y balay, Wen, aglinis akong tuyang. Ala, darasam, tapno makabuya kaw! Badang, umay kantag buyatan! Ha? Makabuyak mo't langan, tuyang. Nalpas ka na naglaba? Wen kalkalpas launay. Nasaya at nga no kasta. Ay na, nagmayatin day tuy buy-buyam, tuyang. Dinanugan Na, apay ngay, dinanog mat jay kontrabida jay bida. Ha? Ay, Wen. danugan matan! Sige, kasla kastoy nay! Anay. Lip in right adanog! Ay, dinamadanugan na tuyang. Ay, sos, kinugtaranan! Ay, kugtara mo na kastoy! May sapay! Anay! Unay mataytan pare, tayo palubos mulatan abinugbog na kanito yan. Nagpraktisan naklaeng pare. Inton maminsan, kumide, tibuyain yaw. Jay makapakatawa. Wala ta naraksak ni Barito yan. Di na kanton danugan kan kugtaran. Ay, uwi na niya. Hindi ka man nagpapaandar kan kuha na. Di mo itulok danugan na ka, kan kugtakugtaran na ka. Uwin pare. Agyamanak iti palakad mo. Kumpare ta. Iswadyak kayat masaksaktan ka, my friend. Nay, si ka magaya man ti para luto ije balayaw kabadaw. Uwin maray. Iso asya kung ti umay gumatang dito tersina. Anya ngay tararamidan ni Mari Tuyang. Agbuy-buya iti tibay. Inal daw nga agbuy-buya. Uwin maray. Ay na, dahi takot itatidakas na. Uwin nga raw. Badang! Ha!
Ay, marikwanang. Pukpukawan na ko ni Tuyang kaw. Mapanakaw. Nay, di mo pa imbagan na niya tigatangan. Nalipatakaw. Napanay. Agawid ka Nga nga taji ko na agatangan na itay. Mapan ka lang gumatang iti bagas nagbayag ka. Silsilos ka manay. Na Ay, nalipatang nga ron di gatangag Tuyang. Iso na bayaganak. apay, di mo amaw. Apay ang nalipatam. Unay kan. Nagkaroon ti kinaman naglilipat mau. Di ka nga minmit umanungit Iso nga ado ti malipatak, taungit ka nga ungay. Agluto kan. Si kangay. Anya taramidam. Siyempre, agbuya. Siyak mutla amin ay. Sigay, agreklamo ka ta di ka pagbuybuyan. Ha? Agluto kan! Wan Tuyang. Agluto akaw. Anya ti buyain ta Tuyang. Comedy. Amaw ti comedy. Amo ka. Ay na, Kaya nagkatawa ka mutay. ay na, nakakatawa mga main. Ay, Ay, ito'y pelikula. ay, tarupama. Siyak mutay di kat katawam. Paray, ibagaman kanyak ti pudno. Apay, anya dayjay. Makakatkatawa ka day. Day ito'y rupak. Apay ang naibagam dayta. Katkatawa na nga rod ni Tuyang kaw. Bakit nay? Nagbuya kami iti komedi paray. Siyak may tikat katawaan na. Na, saan gayam ang nakatulong di imbalakad ko Pudno, di kinunang paray. Anandaran ako ni Tuyang kaw. Ay, nasaya at magtana amiris mo daytan. Gapu iti day di atibay aginatang na paray. Sumit. Si Madutay. Naskin na may kat iti balay mi day di atibay. Kasano nga ti aramidam? Ay, agpanunutak paray. Kasta, daramiday. Kasla seryoson sa ti pagsarsaritaan da kapitan kan kabadong Ni Mari Tuyang ti pagsarsaritaan da, Maray. Wan, jay nalabas apa nagbuya na iti TV. Wen Maray, tanagbalin mo a problema ni Pari Badong ni Mari Tuyang. Mare, kasla gunggong kunto'y tersenak. Saan na aday Twitter sena, Maray? Ay. Aging ginada talaga. Ay, sus! Pumipig sa Maray. Ang kapot ka, Mare! Kumpot ka! Makapanirbiyaw. Sapay dahil yung pagkaputak nga adigi dahil Twitter sena. Kat matuktokan. Ay, kat ang kapot ka na di talapayag, Baw! Ni Marituyang. Nene, apay nga tangag sang-sangit nagpukpukaw ni Marituyang. Ay, jakam mo Maray. Ay, nabadong kita, natin nag-jetibay. Ay, Wayne. Ay, deta ka nga minaging ginag. Nay, Tuyang, aking ginid manay. Malinam. Ay, saus, matumba man ng jetibay. Ay, tayo nagsarapain. Aba, Ay, nabuongan. Kasanupay ngay apagbuyaan day ta ita. ay, talagang awanan Tuyang. Saanay na mabaleng. Sayang Tuyang. Sapay nagngina day ta tibay. Kaya't nasa Wayne. Masobsobra nga men ti agbuya iti tibay. Kawanay, di mon maaramid dagiti trabahom dito'y balay. Taday tinas asikasom. Tibay! Ay, badang. Kay, anderan nakpay, Iso na saya at mutlaeng, numaperdin da ito'y atibay. Tapno normal mutlaeng, ti panagbiag ta. Ay, saan? Diyak agbiag no awan day ta tibay. Mala, hingkag lutaon. Ibaon na kadagaws. Ingkan! Awanan ti tibay pagbuyam. Ay. Aramida mo, dagiti trabahom dito'y balay. Ingkan! Ay, na Toyang.
Saan ngamin anasaya at ti ugali kan aramid mo kinibadong mo? Sika lang ngamin tagsaysayaan. Naskan ngamin nga amom atimbangan. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.